Kung naipit imong kamot sa garapon, unsaon man nimo pagawas ana? Sugdi pinaagi sa pagbubo og sunflower oil sa imong kamot ug tuyo ka para mahimong humok ug dali ra makalusot. Kung dili gihapon mo gawas, butangi og whipped cream gikan sa picture sa imong igsuon aron mohumok imong kamot. Pero kung yawa gihapon ning baso nga nagkupot sa imong kamot, ipaslakdayon ang dinamita sa. Kung gipusilan kag tangke, pila ka libro ang makaprotekta nimo. Kabalo ka, ang bala sa tangke gihimo para mulusot sa puthaw ug bato nga pader. Busa bisan magtapok kag 30 ka libro nga hugot kaayo. Malusotan gihapon na og patyon ka. Pero kung ibutang nimo ang Biblia sa tunga sa sukti pinaagi sa pagputulog kahoy nga stick sa duha, ibutang sa punuan sa kahoy nga ang patag nga parte nagatubang sa sulod, unya higti gamit ang upat ka dagkong rubber band. Dayon ablihi ang duha ka stick, gamita imong tiil aron matabangan ka, unya gamiti og gamay nga stick para malak ang trap ug andam na gamiton. Sa katapusan, bitayi og pipila ka saging isip paon, siguraduhang